Maayong nga adlaw kini tanan ani aswita kini ang inyong kakantuang nga programa sa TV Apollo.argumento gipanguluhan o gipangunahan sa Lay Catholic Apologies International. Kini ninyong ubos nga lagad igsusupagtong Katoliko sa RJ Seno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So karon na atay tagaan og gamay nga reaksyon o sa kini ka video nga send sa tua aron na kuno sa ingon pa nila nga nagtudlo do kuno mga butang nga makita nato nga implied nga syempre giatake ang atong pagtuong Katolika, especially or particularly sa atong pagtuo may tungod sa mahal nga Birheng Maria. Ano man kinaaman tay dogma sa pagtuo kanang giingon nga Immaculada Concepcion. Ang mahal nga Birheng Maria gipanamkon nga walay buling sa sala. And at the same time, napod tayo pagtulunan or dogma sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, opisyal, kanang giingon nga the dogma of the motherhood of God. So, kining presentation sa usa ka gitawag og pastoy is yun, usa kini ka pamaagi implied giatake ang maong gitawag og mga dogma sa Santa Iglesia Katolika. So ato kining paminawon unya ato ang tagaan og gagginagmay nga tawag ini nga reaksyon. Okay? Sige atong paminawon. Kristo si Maria ang iyang inahan? Yes. Yes, tama. Giluwas sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang inahan pero dili sa pamaagi sa kaluwasan nga ato ang nadawat. Nga naman tungod sa hinungdan nga ang kaluwasan nga nadawat sa mahal nga Birheng Maria usa ka kaluwasan nga diin ki-prevent siya na dili siya mataptan ni ining maong gitawag og sala. Nganong gi-prevent man siya tungod sa hinungdan nga katuyuan ug plano sa Ginoong Dios nga kining maong bayhana mamahimong inahan sa Dios nga mahimong tao. So ang buti pasabot, wala pa nahimong taong mahal na birhen, ang iyang kadag gibutangan og grasya sa Ginoong Dios aron dili mataptan ni ining maong gitawag og sala. So ang nadawat na kaluwasan sa mahal na birhen is gitawag siya preventive salvation, dili restorative salvation. Okay, go ahead na to ni. Mga igsoon, kung basahon nimo ang Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 o 47, Maria nagdahig sa Ginoo ug naingon siya, "My soul glorifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior." Okay. So din sumala pa gikutlo niya ang San Lucas kapitulo 1 bersikulo 47 nga niingon ang mahal na birhen nga ang Dios nga akong manluluwas. So ubot pasabot wala pa namatay ang ato ang Ginoong Jesucristo, giluwas ta siyang daan. So buti pasabot ang nadawat na kaluwasan sa mahal na birhen dili sama sa ginahunaan ning maong gitawag og pastuya nga giluwas siya pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Dili giluwas na siyang daan before pa namatay ang ato ang Ginoong Jesucristo. In what way kay giluwas ang mahal na birhen katong ingon ako ganina, preventive salvation. Buot ipasabot gi-prevent siyang daan, gitagaan siya grasya, gi-infused ang grasya sa iyang kalag aron dili siya mataptan ni ining maong gitawag og sala. So mo lang tama ang gingon sa mahal na birhen nga ang Dios nga akong manluluwas kay ang Dios man ang nagbutang siya grasya aron dili siya mataptan ni ining maong gitawag og sala. Ato pang tawag anang ipadayon isumpay na to ni. Ang akong kalag gahimaya sa Ginoo ug ang akong espiritu gakalipay diha sa Ginoo nga akong manluluwas. Sa iyang pagdahig sa Ginoo niingon siya, Ginoo nga akong manluluwas. Sakto tungod kay ang Ginoong Dios man maoy nag-infused sa iya og grasya aron dili siya mataptan og sala ug dili siya mailalom ni ining maong gitawag og sala. Munang tama gyud nga ang Dios gyud ang iyang manluluwas. So buti pasabot ang kaluwasan nga nadawat niya dili restorative salvation kung dili usa ka gitawag og preventive salvation. So therefore walay sala ang mahal na birhen. Meaning ang Ginoo nagluwas kang Maria. Yes, sakto, preventively. So, abot pasabot gi-prevent siyang daan para dili siya mataptan og sala. Dili nang pareha sa inyong hunahuna nga nakasala siyang daan before siya gitawag ining giluwas. Wrong. Si Jesus nagluwas kang Maria. Yes, by way of prevention and not restoration. Ang man giluwas ni Jesus si Maria gikan. Giluwas ang mahal na Birheng Maria, gi-prevent sa gitawag og kasalanan, dili siya mataptan og sala ngano man tungod kay diha man mokuha og unod og dugo ang tinugdan sa grasya nga mao si Kristo aron makabaton ang tanang tawo og grasya og makasulod sa gingharian sa langit. So dili pwede nga ang kuhaan niya unod og dugo
kining tinubdan sa grasya nga ang gikuhaan niya unod og dugo walay grasya or nailalom sa sala. So never gyud na mahitabo ngano man kung isulti nato nga ang mahal na Birheng Maria makasasala, insulto na ngadto kang Kristo. Buot ba dayang ipasabot ang Kristo gikan sa taong magkasasala? Mga igsoon sa iyahang mga sala. O yatira, kisa nag-ingon po ninyo nga naisala ang mahal na Birheng Maria. Huna-huna lang na sa gitawag og mga pastoy. Walay sala ang mahal na Birheng Maria tungod sa hinungdan nga gi-infused kaniya ang grasya sa Dios. Kung sa mandiin ng sin pastoy, ang sin, it is an absence of grace. Pagka walay grasya, si Kristo walay sala, gawas nga siya Dios, tungod kay siya ang kahupngan, siya ang tinubdan ni ining moong grasya. Unya kining moong grasya iyang gipaambit ngadto sa iyang mama nga same kaniya puno sa gitawag og grasya. Mao nang gitawag og walay sala. Kanang una-una nimo pastoy wala na sa gitawag og balaang kasulatan. Si Jesus nagluwas kang Maria gikan sa iyahang mga sala. Kisa pinag-ingon ni mga nakasala ang mahal na Birheng Maria. So abuti pasabot di ay kanang Kristo nga imong gituohan, di na mo Kristo nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kristo di ay na nga nagikan sa taong makasasala. Unya, ang pangutana, kanang tawag ining makakuha batag limpyo gikan sa gitawag og hugaw ay dili. Sa Job chapter 14 verse 4, walay limpyo nga makuha gikan ni anang moong gitawag og hugaw. So kung inyong ipamugos nga ang mahal na Birheng Maria na ay sala og ilalom sa gitawag og sala, so therefore kanang Kristo nga inyong gituuhan makasasala di ay na or hugaw pasta ng hugaw. So dili na siya gitawag og manluluwas. Diyos ko siya, di ba? Dili siyempre, di ba? Kung ato ang basahon ang balang kasulatan, Kaalam kapitulo 1 bersikulo 4, ang Diyos dili mo puyo sa mga taong mahugaw o olipon sa sala. Yun. Yan puyo ang Ginoong Jesucristo mahal na Birhen. Dito ni kuwag unod og dugo. So ang buti pasabot ang mahal na Birheng Maria walay sala. O gipamatud-an na sa anghel San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 nga ang mahal na Birhen puno sa gitawag og grasya, buot ipasabot wala sa gitawag og sala. Ano man kay si Maria naaman sa siya sala. Kisa nag-ingon nimo, invento na sa mga pangunahon na sa mga pastoy and at the same time insulto na kang Kristo di makag ang iyang mama ino ninyo nga naisala. Dili pwede, dili siya mahimong tinuod na gitawag og manluluwas kung dili niya kayang i-prevent ang iyang mama ni nga mataptan ni anang maong gitawag og sala, di ba? Again Job chapter 14 verse 4, ang tao wala tay makuha nga limpyo gikan sa hugaw. Unya ang Ginoo ang Dios dili mo puyo sa mga taong mahugaw. Ni puyo ang Kristo sa mahal na Birhen, so therefore dili siya hugaw. Therefore wala sa sala. Dili siya ulipon ni anang maong gitawag og sala ngano man kay ang nipuyo niya mao ang tinubdan sa grasya og makig-away ni ining maong gitawag og sala. Ingon pagani sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, there is none righteous, no not one. Ingon pa sa Roma kapitulo 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. Okay, in every general rules there is always an exemption. Kanang ingon ng all nawad-an sa himaya sa Dios, nakasala ang tanan, na exempted ana. Ang exempted ana pinaka number 1 ang ato ang Ginoong Jesucristo. Ano exempted man siya kay before pa siya nahimong tao na ay grasya sa iyahang gitawag og kalag. Ikaduha, ang mahal na Birhen before pa nahimong tao gibutangan sa Dios og grasya ang kalag aron dili mataptan ni ining maong gitawag og kasalanan. So tama ang Roma 3:23 ug Roma 3:10 para nato na. Pero ang mahal na Birheng Maria bisag ordinaryo siyang gitawag og tao, pero ang iyang pagkamao gipili sa Dios siya aron mamahimong inahan sa gitawag og sa Dios. So ordinaryo sa atong mga mata apan sa mata sa Dios ray na sa langit ug sa yuta. Mo nang ayaw ninyong ingnog makasasala ang mahal na Birhen. Tanan nakasala ug nagkabsan sa himaya sa Dios. Ang tanang tao. So si Maria, again in every general rules there is always an exemption kay ang Biblia gani mismo pud niingon nga ingon ang Dios nga palunupan ko ang tibuok kalibutan ug mamatay ang tanang tao. Namatay ba si Noah? Namatay ba iyang pamilya? Namatay ba ang tawagan ng asawa sa iyang mga anak? Wala. Nagpabilin bisan paggigamitan og pulong tanan sa balaang kasulatan. Okay? tao man nagkasala usab siya. No moingon kita nga si Kristo Jesus tao na lugar pud siya sala kay ang tanan tao nagkasala man. Now si Kristo Jesus lahi man siya. Ngano man tao siya pero Dios man usab siya. Unsa may rason nga nang tawag ini ang Ginoong Jesucristo nga wala di man gud siya mataptan og sala.
gawas nga sa gitawag og siya Dios. Ngano man tungod sa hinungdan nga ang iyang pagka-Dios mo'y naghupot. No? Siya mismo nga Dios ha, mo'y naghupot ni ining maong gitawag og grasya. Manang di ko siya mataptan og sala, St. John chapter 1 verse 14, puno man siya sa grasya. Manang di gyud mataptag sala, kay naa man ang grasya niya. Yang mahal nga birin, kumusta man? Sumala pa San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 28, kay karitomini, buti pasabot puno sa grasya, same kang Kristo. So buti pasabot, walay sala ang mahal nga Birheng Maria. Di ba? Tao siya pero Dios usab siya nga balaan nga Kana bang tawag anang kahalang doon sa Ginoong Dios kang iyahang pagkamao di ba niya kaya ipaambit nga to siyang mama. Remember nga ang tawag ining pagkasala sa tao ni ining maong kalibutan dinuyugan sa usa ka babae. So dapat ang pagluwas pud sa tao ni ining maong gitawag og kalibutan dapat dinuyugan sa babae. Og dili pwede nga kanang bayhan na ilalom sa sala ngano man insulto na sa Dios. Kaya ino nimo ang mahal na Birhen na isala. Insulto na sa Dios. Ngano man kay mismo ang iyang mama di sa kabalo mo mutangtang o tawag ining mo preserve siyang mama padung sa kasalanan. Ay kaduha, wala sinaong ikaatubang sa yawa, magigugno siya ano man, nagikan siya sa usa ka babaeng naisala. Dili pwede. holy, holy, holy. Mo Naaraman din na ang Ginoong Dios, holy, holy, holy. Siya ang tawag ng tinubdan sa pagkahuli, di ba niya kayang ipaambit ngadto siyang inahan? Mabitaw nga ang tawag nato Santa Maria. Mabitaw nga ang anghel mihapa sa atubangan sa mahal nga Birhen tungod kay kanang bayhan na balaan. Gipaambitan sa Ginoong Dios sa iyahan gitawag og pagkabalaan. Mihapa bitong anghel sa atubangan niya ang term pagigamit ave og kana nga word ginagamit lang na para ni abtong mga tao nga na ay royal position. Yan. nga si Kristo Jesus wala siya isala tungod kay balaan kayo siya. Ang mahal nga Birhen di mahitabo nga tawag anang di siya makaambit sa kabalaan sa iyang gitawag og anak. Dili ba ang sumala sa gitawag balaan kasulatan ang Dios mo paambit sa iyang kabalaan ngadto sa mga tawo nga mudawat niya. Nan remember ang Ginoong Dios mo ay pinakaunang gidawat sa mahal nga Birhen before pa siya nahimong tao. Mabitaw ang tawag sa anghel full of grace. Wag giingon nga napun-an kas grasya. Wala eh. Ngano man tungod napun-an si grasya nang nakuhaan, napunsulag sala, pagkahuman gibalik ka na pug grasya dili. Ang mahal nga Birhen full of grace. Walay kahigayunan nga nakasulod ang sala sa kalag sa mahal nga Birhen or bisan pa nakabuhat sa kasalanan. Ano man tungod kay kung nakabuhat sa kasalanan insulto na ngadto siyang anak. Dili kaya siyang anak nga himuon og tawag ining sinless ang iyang mama, stainless ang iyang mama. So insulto na ang Kristo, bugal-bugal na sa Ginoo ng imong gihimo pastoy. Pero balik kita ka Maria. Si Maria usa ka buutan kaayo nga babae. Yang gidayeg pag-ayo ang Ginoo. Mura bagtawag anang gihimo niya bang ang mahal na Birhen Maria magpantay na nato, di ba? Di ba ka mo mauwaw ana no? Di ba kini mo mga pastuya ba? Ang tawag anang pasensya na gyud kayo sa kung term nga gamito na anang di mauwaw ba? Di ba gihimo lang nila nga ang mahal na Birhen Maria pantay nato. Di mo mauwaw ana. Di man kasabalang kasulatan gipili siya sa babaeng tanan. Kasi nagpili niya pastoy dili oy. Ang Dios mo nagpili niya. Kay ang Dios man maoy gitawag og nagpili niya unsa daay siya. Unsa may tawag ining title nga gihatag sa anghel dito niya Ave. Ang word nga Ave again ginagamit na ilabi nang sa Latin language, ginagamit na para ni abtong mga tao nga naay royal position. Diba? Ang mga emperador sa una basta muagi Ave. Ave, magsinggit ng tawag ang mga tawag ave. Nga naman tungod sa hinungdan, kanang maong ila ang giabibahan na ay royal position. Ang mahal na Birhen Maria, anghel mismo sa langit niingon ave. Kinsa man di ang na royal position sa langit? Kinsa di ang na royal position sa langit? Ang Diyos lang. Pero nganong gitawag man ang mahal na Birhen Maria ave? Subuti pasabot na siya royal position bisag dili sa Diyos. Nga naman tungod kay siya inahan sa Dios nga nahimong tao. Diba? Himuon nimo nga makasasala. Himuon nimo nga naisala. Ayun tao iparehang mahal na Birhen ninyo nga naman ispusa sa bala ang espiritu pagka man inon ninyo nga naisala. Bugal-bugal na sa Dios, blasphemy na. Bugal-bugal sa Dios ang inyong tawag ining gihimo. Nga naman, Biblia na gani mismo niingon. Full of grace himuon ninyong naisala. Again, unsa man nang sala di ay sin it is an absence of grace. Pagka walay grasya,
So, ang Birhen Maria naaman siya gitawag grasya, full of grace man siya. So, therefore, wala siya gitawag og grasya. Wala siya gitawag og sala kay naaman siya grasya. Nganuman kay giluwas siya sa Ginoo. Tama lagi, wala tayong problema na giluwas si Ginoo preventively, dili restoratively. Kita, kami nga mga Katoliko, giluwas mi restoratively, dili preventively. Giluwas mi by restoration and not prevention. Ang mahal nga Birheng Maria, giluwas sa Dios by way of prevention, dili siya by way of restoration. Ngano man kay kana nga panahon wa pa man namatay ang Kristo. Ang anong nimo mo siya nga ang Dios nga akong manluluwas nga pa may namatay ang Kristo anang panahon na. Di ba ang kaluwasan nato kita nga mga ordinaryong gitawag og tao, ang atong kaluwasan nagsalig kita sa kamatayon sa ato ang Ginoong Jesucristo. Pero ngano ni sukti mahal birin ang Dios nga akong manluluwas ngano man kay before pa ang kamatayon ni Kristo na anagipahamtang nga kaluwasan ang Dios dito niya og walay lain gawas niya lang. Yun. Dayig kayo niya ang Ginoo tungod gitagaan siya og chance nga maggamit sa Ginoo para ipakataw ang manluluwas. Nagtuo siguro ni nga kining mo ang gitawag og mga tawhana ba nga ang mahal nga Birhen Maria murag dulaan lang ba nga gigamit lang sa Ginoo okay para ipakataw ang manluluwas. Dili ba ingon ana pastoy, remember nga ang nahimong tao hari is mga hari, Ginuos mga Ginoo. Unya pagkahimo pagud niyang tao dili pagud kay ihalang tawag anang murag i-control ang iyang pagkatao, dili siya mismo nahimong tao. Nipuyo sa usa ka binuhat. Nipuyo sa usa ka tawo nga iyang gipili nga mauni ang tawag ining bayhana mo oy magbitbit sa akong gitawag og anak kunya di siya kabulong hinlo ana. Di siya kabulong hinlo ana. Again walay naong ang mahal nga Birhen og si Kristo pagpakigbatok sa yawa kun ang mahal na Birhen na isa. Di ba ang Genesis chapter 3 verse 15 klaro man ang nakasulat sa balang kasulatan. Klaro magkaina nga maghihimong man nagkaaway ang bitin ug ang babae. Makahimo bang manag-away ang bitin og babae kung kanang bayhana ilalom sa tawag ining kagahom sa bitin? Makahimo bag tawag ining pag-away or pagpakigbugno ang kaliwat ni anang maong bitin nga babae nga mao si Ginoong Jesucristo dipto sa gitawag og bitin? Dili oy. Dili siya makahimo nga makigbugno siya tungod kay ang iyahang tawag ining iyang mama ilalom ni anang maong bitin. Dili pwede na. Or niagis pagkailalom sa bitin. Samot. Nga maopoy magluwas kaniya gikan sa iyahang mga sala. Tanawa, di ba? Ang word ni gamit mo ora poy magluwas kaniya gikan sa iyahang gitawag og mga sala. Again, nahitabo ng kaluwasan before pa nahimo nga namatay si Kristo. So buot ipasabot ang kaluwasan nga naangkon sa mahal nga Birhen dili sama sa kaluwasan nga naangkon sa mga tao. Dili kay ang kaluwasan sa mahal nga Birhen ang naangkon na niya gitawag sa preventive salvation. Salvasyon preventiva. Gi-prevent siyang daan para di siya mataptag sala. Ngano man again, puy-an good sa Dios. Puy-an sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Mahimong inahan sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Mahimong esposa sa balaang espiritu. Himuon mong naisa. Di ba kapatiran sa Ginoo ng imong gipangunahuna pastoy mo na ay mong tuon ning mga pangunahuna ingon ani nga pangunahuna sa mga pastoy buotan na ba kaayo tan-awon pagkahuman ang gipangtudlo. Mas tawag ining kuan pa kinibang mas lapa sa rabi sa kubra. Mas lapa sa tawag ining kuan sa kubra kining kamandag sa kubra ba ana ba baka makapatay og tawag ining kalag. Mo na ayaw mo kumpiyansa ha mga higala megson di ko kumo kay makita na to nga buutan kay si pastoy ay angayan ng tuuhan ay dili pwede na ngano man kay again 2 Corinthians chapter 11 verse 13 kung wala ko na sayo. Ang ingon sa balang kasulatan, ang tawag ining ang demonyo magpakaanghel sa kahayag. Balit araw niya ang tanang gitawag og mga butang nga mo'y kagustuhan o kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios ka ang mahal nga Birheng Maria gi-prevent sa gitawag sala para dito himuong tao ang ihang gitawag anak niya pagkauman himuon aning moong mga tawhan nga ang mahal na Birhen na ay sala. Ginoo ko, maimpierno gyud ang imong kalag-an pastoy apil sa mga nituo og namati nimo. So katulang una, si bisan kinsa nga wala pa nakapag-follow sa ato ang page, i-follow niyo ang mga page RJ Roland Second TV Apolya.ar comment og Kuya Apologist TV page and pwede sab mo mag-message og ayo pwede sab mo mag-send din na og Facebook stars and also atong gitawag og mga channels sa
sa itong mga channels. Sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo itong mga channels: Talay Catholic, Apology International Official, RJ San Second TV, Kuya Apology TV in Barrio Kawayan, Religious Forum. And pwede sa mag-send din na super stickers, super chats, and the super thanks. And iyon, sa mga Katoliko nga gustong mutabang o gustong suporta na inyong programa, pwede nyo ipadala yung tabang suporta, pinagas ng mga account numbers, sa sa mga screens ka dagdagan ng information, o pwede sa mo mag-message ato ang page kung bayar remittance ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat. O ayon, katulang una ang ato ang huwag nisgutan, kini yung ubos nga lagad gusto pagtong Katoliko sa Seno, kauban sa mga kaubanan sa resita ng mga Katoliko nagkataban nagasupport ng programa, kini yung ubos nga lagad gusto sa pagtuo sa Seno, temporary yung manamit ka rin yung maingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw. Tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.